Musta naman ka? Palabi lagi kag inom lagi. Okay ra gyapon. Medyo gi ko abay na no. Medyo kan ko gimingaw gi ko sa tinuod lang kay taon-taon binaguban nato Davao. Mo Pikidapawan. Grabe yung buto daghan kay miguban nato niya kanang nalingaw pud ko sa iya kay oh, siya natural lang nga tao gid, walay kan, walay walay pagpang mapagpang dili siya mapagpanggap ba. Nanay ko niya. Karon lang kayo tay may mo kay kuan man. Mas naigugma man gid siya ka charme gid. Lisod man pud ang ipugusto ang kagalingon sa tao nga wala pay gusto sa tuwa nga kaya ang pagkita sa tuwa kanang inamigo ra. Ana gid na. Makamingaw. Tay may mo. Ana gid na. Dawat-dawat na lagi ka na perminti kay inana na migi ka. Wala. Sugot na lang kay inana ka perminti. Dili ay wala man nagwa lang ko para pa pero palipay man bugapon ko kay gilakaw siya nga nanikamot siya sa kaugalingon. Pero kabalo mo. Kauban ako sa karon. Ala. Abi nila golay ni Kobol. Ah, Love you. Baby. Ala ala ala. Ah! Ah, tara. Maligya lagi man eh. Ha? Nga? Sana kasi ang smile na maligya man. Pwede imong pulutan. Di ko manumbag na banig kalit. Imong panuhot, itaas imong kuan. Makita imong tiyan. Grabe ka caring, oh. Ganahan ba ko sa imo kay exotic. Mag-amping ka ha. Exotic. Exotic bitaw gini siya. Endangered, endangered mo guna. Amping, Happy New Year. Buto taon niya. Love you. Pabuto taon niya ha. Amping, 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 amping. Pakyaon ako na imong mani. Wala na gid. Gabi na gid, gabi. Ah, gini. Gimingaw lang gid siya, gimingaw lang gid siya. Oh my Nicole, sige I am Nicole.